in order to be co-workers with God, in order to become like Him and to reveal His character, we must know Him aright. Dalaygon nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, nagipaabot kami nining katapusang suhito sa pagtuon nining simanaha. Diha gikan sa libro ni Daniel, aron among makita ang mga pagtulunan ug mensahe niini. Nagikinahanglan malamdangan kami sa among panahon, gikan niining pagtulon ang imong gipadayag sa dugay ng panahon, apan alang sa imong magkatawhan sa dapit sa katapusan kining among panahon karon. Aliho Ginoo, sa maura gihapon nga paagi ang imong espiritu magadasig, magalamdag sa mga unahuna, aron makita namo ang mga pagtulunan o mga mensahe nga angay namong purmahon sa among kinabuhi, nga muhaom kami sa gitawag unsay among angay nga pagabuhaton tukma sa imuhang mga pagtulon ang ipahaom nimo sa among panahon. Salamat sa pagpatalinghog nimo sa among pagampo kanunay, ug salamat sa pagpanalangin nimo kanunay kanamong tanan, ug salamat usab sa pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Dili ta malimot nga ang pinakadakong butang nga gipakita sa Ginoo kanato niining simanaha sa pagsubay nato sa maong sugilanon, nga didto gi panday sa Ginoo sa langyawng mga dapit, mao ang batasan. O gikinahanglan nga makita nato ang langit nun o Diyos nung batasan sa atong kinabuhi di ay karon, kay mao kini ang gitawag kamatuuran karon, mensahe karon, o gitawag kana sa Mateo kapitulo 24 versikulo 45, meet in due season. O kinanan ato kining ayuhon pag-amping, pagtuon o pagsabot. O atong bation na kita, gipiyala niini nga mensahe, aron mahitabo ang gusto sa Ginoong mahitabo sa atong panahon. Gani mingon siya, who then is a faithful and wise servant, whom his master made ruler over his household, to give them food in due season. Mateo 24, versikulo 45. Versikulo 46, nagisgot sa 25, meet in due season. Ang 46 nagiyon, blessed is that servant whom his master, when he comes, will find so doing. 47, assuredly I say to you that he will make him ruler over all his goods. Agkanindot, mag-egsunan. Busa, ato yung gitipigan, kini nga mensaheng dili tama sayo, o gato nakita, bisan pa sa panahon ni Kristo, balik tas panahon ni Daniel, bisan pug mo balik tas unahan sa pagsugod pa, o kini ni anaman tas katapusan, usa lang ang pagtulunan na dapat natong timanan, ibalik niya ngan his iyang mga katawhan ang himaya nga nawagtang sa unang higayon sa dihang nakasala ang atong ginikanan. O kani nga himaya nagrepresentar kinaiya sa Dios nga isuot pag-usab sa iyang mga katawhan nga gitawag nato kupo sa pagkamatarong, the robe of Christ's righteousness. O kini atong nakita sa kinabuhi ni Daniel. Busa nagpabilin hangtod karon nga ang batasan, character building, is the most important work ever entrusted to human beings. And never before
was its diligent study so important as now. Praise the Lord, mga igsunan. So, gusto yun sa Ginoo nga mahimo kitang sama kaniya sa kinaiya. Busa nag-ingon siya sa iyang pagsulti, like our Savior sa Espiritu Stagna, we are in this world to do service for God. We are here to become like God in character and by a life of service to reveal Him to the world. Maugin niyang kanunay, kag ipadako sa Ginoo. Iyang kinaiyang isuot nato o kunya atong itugan sa kalibutan. Human ang buluhaton. Na human ang buhat. Apan dauna dapat nato kining makita, masabtan. Kay kung dili masabtan, kay wa nakita, dili pud makinabuhian. Karon nga nakita, unya nasabtan, dili na lisod. Apan sugdan ang pagbansay niini, hangtod mahingkod kita sama kang Kristo sa kinaiya. Kapadayon na pagsulti, in order to be co-workers with God, in order to become like Him and to reveal His character, we must know Him aright. We must know Him as He reveals Himself. Pagkanindot, gusto tang mahibalo, paunsaon kinalan suod ta o makasinati ta bahin kaniya. Ato doon na gyoy insaktong pagpakasayod may tungod sa atong ihemplo. A knowledge of God is the foundation of all true education and of all true service. It is the only real safeguard against temptation. It is this alone that can make us like God in character. This is the knowledge needed by all who are working for the uplifting of their fellow men. Praise the Lord, mga igsunan. Og nagpadayon ang gisulti dinhi, transformation of character, purity of life, efficiency in service, adherence to correct principles, all depend upon a right knowledge of God. This knowledge is the essential preparation both for this life and for the life to come. A clear conception of what God is and what He requires us to be will lead to wholesome humility. Sayo na tayo na to, maaninaw, makita. Kinsa man gyud ay na si Kristo, unsa man gyud ay ang iyang pagkinabuhi, ang atong interes, ang atong pagtagad, ang atong tinguha, ang atong direksyon padulong na gyud sa pagkakaton, sa pagkasuod, sa pagkasinati ngadto niya. Og niining dapita sa dang nagtan-aw ta kanunay, naninguha ta kanunay nga makakaton kaniya, dili sa uban ha, kaniya. Mag-anam usabtag ka putli sama niya. Praise the Lord, mga igsunan. Wa ni nag-ila kung kinsa ka. Wa ni nag-ila kung may grado ka ba o wa kay grado. Influensyado ka ba o wa kay influensya. Kabus ka ba o dato. Kitang tanan ang kinahanglan ni ini. Kay sa tanang sa aspektos atong kinabuhi, sa tanang hutong sa atong kahimtang, sa tanan natong sitwasyon, do na gyud tay angay pandayon, do na gyud tay angay bag-ohon, do na gyud tay angay tarungon, ug wa gyud laing istandarting makita natong pwedeng awaton si Kristo ug si Kristo lamang. Ug tungod niya na ang tanang sirkumstansyas kinabuhi, nga wa nato nasabti kaniadto og di nato masabsayon nga masabtan, malibog ta usahay, mag-question ta kanunay, atong makita masulbad ang tanan kung ato nang napadako ang mensaheng gikinahanglan, batasan nga pormahon sa atong kinabuhi ang sama kang Kristo. Busa karon nga adlawng balaan, dapat natong makita og matugkad sa atong hunahuna o pagbati
nga kanang tanang naagian nato maayo o dili maayo, dunay katuyuan ang Ginoo. Nagingon siya, these trials of life are God's workmen to remove the impurities, infirmities, and roughness from our characters and fit us for the society of pure heavenly angels in glory. Gusto yun si Ginoo nung i-elevate yun ta. Pasaka ngadto sa unsay kahimtang sa magpuyo og langit. Ninduta kayo. Tagalangit ta. Ni atas yuta pero dili ta tagayuta. Kay andam ta niya para dalon ta ni anang puloy anan nga ikauban na to siyas wala nay hangtod wala nay katapusan. So ang dapit ka atong gipatungan ni ini nga kalibutan, praktisanan kung kita angayan bang madala og dinhin nato bansayon ang iyahang pagsuot sa kupo niya. Dinhin nato bansayon ang pagsuot sa kupo niya ang iyang kinaiya. But as we pass through these trials, as the fires of affliction kindle upon us, we must not keep the eye on the fire which is sin, but let the eye of faith fasten upon the things unseen, the eternal inheritance, the immortal life, the eternal weight of glory. And while we do this, the fire will consume us, but only remove the dross, and we shall come forth 7 times purified, bearing the impress of the divine. Praise the Lord. Pagkanindot kapag kasulti, mga kaigalaan, mga kapaglaong, mga kaigsuunan. Batasan, og mao niya nga atong gipadako ang isyu sa katapusan. Moadto ta ni Daniel. Kumusta si Daniel? Niya natas katapusang parte sa kinabuhi ni Daniel. O sa kadaghan sa angay nato, angay magkatunan ni ining tibuok niyang libro, gipili na lang nato ang paunsaon nato pagtapos karon. Og ako mong dalhon sa kapitulo 12. Unsay nasulat dinhi. Og matingala ka. Matingala ta. Nga hangtod sa kapitulo 12. Ang kinaiya ra gihapon. Ang padako pag-ayo nga angay nga ipaabot nga mensahe. Sa unsang paagi, tanawa. Sa kapitulo 12, versikulo 1, doon ay gisulti dinhi. At the time, Michael shall stand up. Take note, basta magisgot ganig propesiya. Ang ngalang Michael mauna ang nagrepresentar kang Kristo. Di na ta malibog anang bihena. Mutuuntas pinadayag nga libro, og dinhi sa Daniel, it refers to Christ. At the time Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the sons of your people. And there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to the time. Dinhi sa katapusan niyang partis iyang sinulat, giulagway ang mahitabo sa katapusan sa diyang mubarog na si Kristo. Og ang mahitabo sa katapusan, usa ka panahon sa kalisdanan nga wa pasukad na hitabo og nahiabot ka pang hitabo. Apan magaygalaan, ang nindot kayo tungod kay wa ta gibilin sa kanginan nga mabalakan ining pagkasultiya. Giingnan ta, and at that time your people shall be delivered, everyone who is found written in the book. Praise the Lord. Bisan unsa ang kadako ang mahitabo nga katalagman sa katapusan sa kalibutan, bisan unsa pa na kadako, bisag wa pa na sukad na hitabo, luwason sa Dios ang iyang mga katawhan apan kansang ngalan na sulat sa basahon. Praise the Lord. Dunay assurance ang Dios. O ato sang pangutanon,
Ang komentaryo bahin ni ini, Michael, the heavenly guardian of God's people, stands up when the apostate power and its allies are intent on destroying many. Niining panahon na, sa pagbarog ni Kristo, pagbarog ni Michael sa propesya, ang hulog nga gahom, o ang iyang makauban, doon na nagyoy tinuyo, nga buhaton sa paglaglag sa kadaghanan. This implies that their target is God's people. Shortly before Christ's second coming, God's end-time people will threaten the powers that be by proclaiming a gospel message of allegiance to the Creator God and accountability to Him during the time of His judgment. Ang gipasabot ni ining Kapitulo 1 o Kapitulo 12, versikulo 1, sumalas komentaryo mao. Ang hinungdan nga nung dunay dakong katalagman tinguha sa pagpukan sa katawhan sa Ginoo. Kana nang giingon ninyo, lutos. Moabot ka paglutos. Dili lang kay lutos sa sinultihan ra. Dili ni basta-basta. Nganuman, ang hinungdan tungod sa pagwali, tungod sa pagproklamar sa mensahe nga ang tanang tao dapat unsa musunod sa magbubuhat sa langit ang Dios. Og unsa manubag kita kaniya lamang ni ining panahon sa paghukom. Tungod ni ining mensahe. Og ato kini nakita nga mensahe na as pinadayag 14, 6-12. Sa diyang isinggit na kinis tibuok na kalibutan. Mabungol na ang mga sumusupak sa Dios ni ininapita, mubuhat na silag paaging di maayo batok sa katawhan sa Ginoo. Mauni ang gisulti sa tagna. Di ba maugid niyang katapusan? Apan di panis atong panahon. Apan at diha tagapadulong. Mauna karon ang dakog panawagan, mga kagilaan. Kini mahitabo samtang nagpadayon ang paghukom sa Dios sa labing balaang dapit sa sanktuaryo sa langit, in which kung itandi nato ang atong kahimtang karon og sa pagpakita nining minsay kang Daniel, layo ras Daniel kaniadto pa siya galantaw ni ining gipadayag nga pagtulunan. Kitang nagsulti ni ini naabtan sa tong panahon na anas prosesos pagkatuman. Og nganong mainungdanon nato ning masabtan. Tungod kay daghan kaayo karon ang gahuna-huna. Gahuna-huna naglutos. Gauna-una na o guna-unag lutos. Sige nag-una-unag padalag minsayeng doon na nay mga minsayeng dili related. Yun na sumpay sa unsay minsaheng gikinahanglan karon. Ako musultihan. Kung ang minsaheng gipadako nato sa atong panahon, duay kalibutan sa kausaban sa batasan, dili na may minsaheng gikinahanglan. O kung gauna-huna ka naglutos, bati ka magbatasan, ay nalang kaysa wa pakalutusa, may dakong posibilidad, ikaw na'y manglulutos. Nga na maguna-huna ka pa man, o lutoson nga, nang lutos ka naman sa imong kabati, sa imong kinaiya. Tanawa imong kaugalingon. Tanawa ang imong kahimtang. Tanawa imong personalidad. O unsay imong relasyon sa Pinoyanan. Unya sa iglesia, nagkahiusa ba ang Pinoyanan tungod nimo? Nagkahiusa ba ang iglesia tungod nato? Tanawa nga kahimtang. Di ba batasan? O kung gauna-una kang lutuson, ayaw na lang. Busa karon angay na tuning pamalandungon. Magkaigsunan. Tungod kay ang gikinahanglan nga masabta nato karon ang pagpurmag langit nung kinayas pagka mapainubsanon, maunungon, pagka matinumanon, magpailubon, o kining mga butanga, dito nato makita ni Jesus. O samtang kini nagpadayon, nga gipaabot nga mensahe karon,
nagpadayon ang paglaban sa Ginoo nato sa labing balaan dapit sa sanktuaryo sa langit. Kay wa pa siya natapos. O kining gipakita nga pananaw, minsay kang Daniel sa iyang pagbarog, mao na ang pagkahuman. Okay, galaan. Na ay libro nga sulatanan sa imong ngalan. Ang atong siguron, karon ko ang atong ngalan na anabagyo din ha, o gipala tungod sa atong tunapay dakong problema. Christ's Book of Life, recording the names of those who receive eternal life. By the time Michael stands up, the judgment process of decision involving books, records, has ended, and all that remains is to administer positive and negative verdicts. Mao na ning mahuman ang paghukom. Ang kuang na lang ang paghibog desisyon kung ikaw iya bas Ginoo o dili bayas Ginoo. Kung iya kas Ginoo, ang imong ngalan magpabilin sa basahon sa kinabuhi, sa basahon ni Kristo. Og mao ni ang basihanan magkaigsuunan. Pagkadaghan sa pagtulon-ang ni adinhi. Ang sunod din na ay pagkabanhaw. Pagkabanhaw na dahil mga matarong ngadtos kinabuhi o pagkabanhaw sa mga dautan. O na dunay pagsidlak, versikulo 3, ang ngadtos mga manggialamon nga nakabaton sa mensahe nagkinabuhi niini og nakapanakod sa uban. Pagkanindot ang mensahe na as kapitulo 12, di na yun bahurot. Apan labaw sab niya na magkaigsuunan. Muabot gud ta didto sa kapitulo, versikulo 4, versikulo 8. Unsa may nakita din ha? Gipakita tanan ni Daniel ang angay niyang pagabuhaton. Hantod, nakapangutana siya. Gipakita niya ang daghan pang mga mahitabo sa unahan. Nakapangutana na lang siya. Ingon siya, although I heard, I did not understand. Then I said, my Lord, what shall be the end of these things? Natapos ng iyang libro. Wa pa natapos ang mensahe nga gipaabot niya. Samot nino sa sige na siya pangutana, di na siya maundang nganuman. Gusto gyud unta siyang maibalos tanan. Apan balikon ako pag-ingunin niyo, sobra na ang tanang nahibalaan niya. Wa na gikinahanglan niya sa iyang panahon. Mga kaigalaan, tuwa na nas unahan, tuwa nas katapusan. Busa giingna na lang siya. Go your way, Daniel. For the words are closed up and sealed till the time of the end. Praise the Lord. Saktura Daniel. Taman na din ha. Abi niya magkaigsuunan. Ang gipaabot ni Daniel, tanan, igo gyud nga makapapukaw sa mga katawhan sa katapusan nga mutinguha sa pagtuon o maninguha sa pagtuon pagdugang. So ang kabubuton sa Ginoo nga gihatag gaminsay para kang Daniel, aron ang tanang nagsunod o nagtuon niini magkugi pas pagpangita sumpay. And praise the Lord. Ako masultihan mo kaigsuunan. Ang ako nakita bitaw din tanang mensahe halos Ginoo nga may kalabutas dagkong tagna pag-abot sa katapusan. Tuang iya gihatag sa mga katawhan niyang naas foreign lands. O baka sa remote nga lugar. Tanawa si Juan Revelador. Asa gihatagan, Patmos, dili ang lugar. Karon si Daniel, ang kaluhang libro atong gitawag na ang kaluhang niya libro, ang Daniel sa daong tugon, pinadayag sa bagong tugon, this agihatag niyang mga misahia tuwa sa foreign lands. Dili ilang kaugalingong lugar. So tanawan ninyo. Nganong gihatag nis mga dapit nga dili ila tungod kay apil kamo diha, apil kita sa mensahe bisan asa pata gapuyo nining yutaa. So gihinas Daniel, lakaw na lang. Kay dinhira kutob ning imong angay mahibalan. But you, ingon sa New King James Version, but you, gitapos na niya, versikulo 13,
giingnan na siya, but you, go your way till the end. For you shall rest and will arise to your inheritance at the end of the days. Sakto ra Daniel, ang gikinahanglan nimo. Lakaw na lang ka, kaysa tinuod, papahulayon ka, o niya, mabanhaw ra gihapon ka, o mudawat kas imong ganti. Makaigsunan. Murag na'y pagka magkasusubo nga kahimtang sa katapusan. Tiguang nas Daniel, pa siya miundang sa pagtuon sa bala ang kasulatan. Labi na stagna. Kay concern kay siya sa iyang makatawhan. Labi na nga niining panahon ng tiguang na siya. Naapas sila sa dapit nga langyaw. Naapas langyaw silang dapit. Wala pa siya nakauli. O wala na gudi kauli sa Daniel sa iyang lugar. So kining tanang minsahing atong nadunggan, gikan sa foreign lands, ngadto sa foreign lands. Praise the Lord. Kaigsunan. Sa laing version, akong kitanaw ang King James version, na ay pagkasulting lahi. Giingnan siya ni Gabriel, but go thou thy way till the end be. For thou shalt rest and stand in thy lot at the end of days. So, sa may pakalugan ay stand, Daniel standing in his lot. Giingnan kita, the time has come for the light given him to go to the world as never before. Lagi, saktor lagi to. Igo na itong minsaya nga gihatag niyang ang mga nagtuon o ang mga nakadawat magkugi aron kinimap sibya sa kalibutan samas atong gibuhat karon. If those for whom the Lord has done so much will walk in the light, their knowledge of Christ and the prophecies relating to him will be greatly increased as they near the close of earth's history. Praise the Lord, magkaigsunan. Masabtan yun, og tingwaon yun, og muuswag yun. Gani ka na pag-ingon din na and the knowledge will increase. Og ang kahibalo muuswag. Kung imo yun ang ayuhon sa pagtanaw, immediate context niya, wider context niya, kahibalo mahitungod sa pagkamatarong ni Kristo. Dili nang inyong kanunang gigamit na itong nauna, pwede po na siya, pwede na siya mo, di na siya mo ipinakatumong kining kahibalo. Miuswag na kahibalo. May tungod sa pagkamatarong ni Kristo, ang himaya ni Kristo, nga isuot balik siyang katawan, ang iyang pagkamaayo, ang iyang batasan, mauni ang nagauswag nga minsahing masabtan sa insaktong panahon. Praise the Lord. Sa panahon ni Jesus, sa diyang nanginahanglan siya, giingnan sila ni Jesus. Therefore, when you see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, standing in the holy place, whoever reads, let him understand. Sa mga sumusunod ni Kristo, sa iyang panahon, gibilin kinilang sinultihan. Sa pag-abot na libutan na ang Huda, aron lupigon sa Roma, magkaigsunan, unsay nahitabo, silang naminaw ni Jesus sa iyang pagtambag, nagtuon sa tagna, naluwas gikan niini. Ang historian nga si Josephus, nagpamatuod ngamingon siya, sa iyang libro. Josephus says, more than 1 million people perish during and after the siege of the city, and 97,000 more were taken captive. However, during a temporary respite, when the Romans unexpectedly raised their siege of Jerusalem, all the Christians fled, and it is said that not one of them lost his life. Praise the Lord. Ngano? Tungod kay nagtuon sila sa tagna, sa propesya. Ilang gidawat ang minsay nga pahamangno ni Kristo kanila, tuni ang libro ni Daniel og sabta. Mga kaigsunan, unsapoy angay natong masabtan karon. Alang kanatong tanan, labi na kaninyong mga naasa foreign lands. Praise the Lord. Niya ang minsay niya sa katapusan. Alang kanimo, alang kanako,
alang kanatong tanan. Sadyang ato kininggitunan, dapat atong dawaton sa pagkamalipayon. Nung nagisulti si Daniel, versikulo 10, ang versikulo 9 nag-ingon, and he said, "Go your way, Daniel, for the words are close up and sealed till the time of the end." Versikulo 10, "Many shall be purified and made white and refined, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand." Pagkanindot ni nga mensahe, wala na ni natugkad pag-ayo kung maunsaon paghitabo, unsaon nga mahitabo ni Daniel. Tungod kay ingnan siya, ayaw na lang paghasol ni Daniel. Tiguang ka na, papahulayon ka na, total, bangunon ramang yapong ka. Og mauning nagpabilin nga, pulong nga, kita na'y patiwason sa pagtuon. Abi niyo makaigsuunan o makahigalaan. Ang atong nakita din bisang pagtanaw na tong Espiritu Stagna, usara, sa matag kahamtong nato sa atong kinaiya. Sa matag lupig nato sa mga dili maayo natong batasan, ginatuman nato kini nga propesya. Kung wa ka nakasulay nga natuman sa imong kinabuhi ang usa ka tagna sa karaang panahon, tan-awa unsay imong kaluyahon, tan-awa ang imong mga problema kung batasan ng isgutan, o uban sa grasyas Ginoo, uban sa pagtabang sa balang Espiritu, kung mabuntog nimo kini, ginatuman nimo kini nga tagna. Og mao nang giingon ni Daniel kaniadto, giingnan siya ni anang panahon na, "Many shall be purified, made white and refined." Di makasabot ni ini makasasala, apan makasabot ni ini ang mga magialamon. Dalaygon ng Dios, giingnan kita. This is a guarantee that those in the last days who study devotedly and intelligently will understand God's message for their time. O makaigsuunan, dili ta maibulong nga kiningatong iglesia, ang Iglesia Adventista inyong higala, mao ang gigiyahan sa Ginoo nga mo magpurma ni ining minsaya para sa atong panahon aron mapaabot ninyong tanan, natong tanan. Og ayaw mo kay ibulong nganong gikinahanglan nato nga muduyog sa labinan ni tuiga aning Harvest 2025. Pagpangdaog og gamiling kalag. Kay dako kayo na siya nga instrumento, kalihukan nga makatabang sa pagpurmag langit nung batasan sa mga muduyog. Tungkol kay gisulti na si Espiritu Stagna, ug ako ning ibasa kaniadto. Unya kung gusto tang magdali, mauna niyang panahon nga ang Ginoo nagdali, mutubagtas iyang pagdali kanato, nag-ingon siya, "But now time is almost finished. And what we have been years learning, they will have to learn in a few months. They will also have much to unlearn and much to learn again." Si kinsa kita, bisag kinsa kita, unsay atong kahimtang, magbatuntag Espiritu nga angay matudluan, aron ta mutubo, aron ta mahamtong. Kay dunay minsay ang Ginoo para kanatong tanan karon. Pagkanindot, og mao nang di ta matingala, gadali siya. Og kung muduyog ta siyang balang kalihukan mo niyang giingon niya, pwede man tapuson niya ang bulatong siyara kay iya man eh. Pero God could have reached His object in saving sinners. Baliko na kung gisulti tumiging gabi without our aid. But in order for us to develop a character like Christ, we must share in His work. In order to enter into His joy, the joy of seeing souls redeemed by His sacrifice, we must participate in His labors for their redemption. Praise the Lord. Kanang gikalipay na nimo ang pagduyog sa balaang kalihukan, ang pagkabuot sa uban, bisan pa ang pagkabuot sa makatauhan sa Dios sa foreign lands. Mga kaigsuuna namo nga naas nagkalain-laing nasod sa kalibutan, nakasabot sa atong sinultian sa atong mensahe karon. Ang Ginoo nagtawag kanato. Panahon na kini karon nga kita makaamgo nga doon natay balaang katungdanan bisag unsa pay atong kahimtang. Ayaw niyo ipakaubos inyong kaugalingon kung asa mo karon ang Ginoo
nagagamit kanimo kay kung asa ka ni ining panahon na, ikaw ray naadiha. O kung musiga ka, ikaw ray musiga diha, kay ikaw may naadiha. O kung iknimo nakita, kinibot pasabot ang Dios, nagbutang kanimo, maunay imong lugar, maunay atong lugar, o diha kaniya gipamutang aron maabot ang tibuok kalibutan sa kahayag sa himaya niya, gikan sa atong mga kinaiya. Praise the Lord. Sa katapusan, magkaigsuunan, gusto na kong ipaabot kini kaninyo. Talag sa ragyog ko, makagawas o makaabot niya ng foreign lands. Kwinta-kwinta na ko, sukad ko na tao, katulo pa yung ko nakagawas sa Pilipinas. Apaning kining tulo ka mga panahon sa akong paggawas, bililhon kanako, ako gining gitreasure mga kaigsuunan. Nganuman, para nako ang Ginoo mao'y nagtugot ni ini, aron ko makakatun usab. Isa maka, li na lang niya ng mga dapit nga inyong ginapuyan, nga gitawag nato foreign land. Abi ninyo, sa unang higayon, nga nakagawas ko, doon ay event sa division-wide nga ministerial secretaries meeting sa Cambodia. Apan kining panghitabo mga kaigsuunan. Wa na mo na tuuhi nga dili maayo ang pagkahitabo. Na paltos nga butang nga first timer ko ta, wa ta kabalog unsay patubisa unsaon pagpangandam kay wa ka experience ya. Karon nangadto mi nga nagdalag asawa. Sa tanang ministerial sa tibuok division, sa Mindanao lang ministerial secretaries, nga atong ministerial secretaries sa Union kaniadto si Pastor Munggaya. Kamera dinis Mindanao ang nagdalag asawa. Sa tanang dunay asawa, kamera pod akong asawa nga dunay dalang anak. Kaya itong panahon na di man mo mabilin ang biyaan si Ribdan. Manang netabo, largami, paingon sa Vietnam ang among abtan, kaigsuunan. So, dining tungura, nganong ako ning gihatag kaninyo, tungod kay daghan kong nakitang mga maayong butang sa una pa lang nakong pagawas ni ining kalibutan sa Pilipinas, aron makaanha sa laing kalibutan, laing nasod. Abi niyo makaigsunan, wala gid mi kalibutan. Tungod kay doon na may bata, nakaagi mi sa immigration og dali, kay gipaagi mis usa ka agianan nga para sa mga dunay bata. So praise the Lord. So wala lang sa among buot hangtod nga nakasulod mis Vietnam, padulong mis Cambodia, og dito nako nakita, naampod ay babae nga kanang ang iyang trabaho kanang ang pag naikinahanglan o ganang hangin sa sakyanan na asya, talag sa tigulang na, pero naa siya nakita, wala ko kita din sa Pilipinas ingon ana, og naas inyo ako kabantay, pero mo din nakabantay dito. Nakita po na ako dito nga halos daghan kay sila mga altar sa pagsimba. Kamong tagasuito na o nakabantay mo, daghan mga altar. Makita man na pag-abot nas unahan, palabi na pag-abot sa Thailand. Pagkadaghan kini mga nasa tupa. Kung imong tan-awon, mga buutan sila. Mga Diyos nun sila sa ilang Ginoo. Apan tan-awon po ninyo, nakalabay may usa ka kanang hununganan aron mangihi, ato pa manggisulti ni din aron panginanglan sa lawas. Natingala ko, ako gipicturan, akong kameraan ni dili gyud ingon nga maayos mo kuha. Kaya wa pa ko kita ni mga pagkaong ipangbaligya, bisag pagkadaghana kay nagkalain-lain. Amot og akong hulagwayon ni na siguro centipede, na ay scorpion, na ay wati baga, ok pastilan, magkaon man ni nila.
basin di po tumao kung gilawgay ang uban na. Kaya wag ko kailaan ng mga naigagmay kaing murag langgam ba na o baka ilaga. Doon ko kabalo. Mangaon sila way pili na pagkaon. So nagkinang, para na ako nagtanaw ko, nagkinanglan yun sila po dapat, doon na sila may pala. Pero ilan ang lugar? Una ako na matikdan. Okay, so una. Lagtod ka ba ka istorya? Nakaabot mi. Niining dapita na mahulay mi. Pagkaugma, mitabok na Miss Cambodia. And lo and behold, okay, so unsang hitabua. Nga dili naman paagion ang akong asawa o ang akong anak. Pag-abot na mos immigration, gikas Vietnam, paingon sa Cambodia. Di naman sila kaagi. O din ang dako kayong problema. Nga naman, lang-alang, usara imo asawa, usa na pa kay anak, usara imo lalaki. Mapamuto mong lasaw ng lalaki, mapamuto na sundi. So ang netabo, niya, imo nang biyaan karon ang dapit nga wa kakabalo o wa kakaila. Di gani kakabalo, inasultian ang ilang mga pulong tumurang mga halas. Nagkatay-katay, lang na di kakasabot. So, lagturon ng istorya, wa-gyud mi tabuk sa Cambodia. Bisag unsaon na lang yung tabang sa mga kauban na mo. Kaysa man may katrak na ay mga taga-Bisayas, na ay mga taga-Luzon na tungtungura, kauban mi sa usa ka bus. Paniid-paniid na ko, wa manggi mahimo bisag unsaon tabang ang ako mga kauban, labi na sa Pastor Monggaya. Mihimo na lang yung ko og desisyon. Ibilin na lang mi, Pastor. Kami na bahala. Usa na lang ka-chance ang mahitabo. Mubalik na lang yun mi sa Vietnam, sa airport. Kaya nahitabo sa passport, na-recall na din na mo, nga sa dihang gipaagi mi nga na dunay bata, kadtong nag-chop, gatabi. O pag-abot na dito sa immigration, paingon sa Cambodia, nakita dito, ang ako ay insakto. Kaduha ang natatakan ang kang sa akong anak, walay tatak sa akong asawa. Nga unsaon man mo karon. Bisa pag unsaon pa nimo namo sabod gimis buagi na mo Thailand kay dito may mimuuli dito may manukat pauli sa Thailand. So paunsaon man nimo karon. Okay, lagtod istorya wa na gyud nahimo. Ang ako lang gyud nahinumduman. Ginoo, ikaw na lang gyud pahala ning tanan. First time pa namo ni wa gyud mi kabalo si bisan sinultian. May desisyon mi mo balik sa airport, pero may kabalog paunsaon pagbalik sa airport. O ang last na kong nahinumduman, ang among bag, ibabilin na sa sakinan, gabayhon lang mi, dala lang katong akong asawa, o gamay nga dala niya. Giampuan mi ni Pastor Monggaya sa pagbalik na mo, paingon sa Vietnam. Ang problema ani, humanyag ampo, wa mi kabalog unsay sakyan. Misakay mig single motor, o sa kalayo man kay ng dito balik sa airport, o sa butong among gisultian, nga wa mabud ka, sabot siguro, o kung sa gigawas lang mi dito sa medyo immigration, nga among gusto nga ihatod mi sa bus baka, o asa mi dalhon. Okay, sunan, kadtong tungura, imti na gyud, wa na mi kabalo usay buhaton. Apa nakita nako ang Ginoo nga, sa panahon bitaw nga wala na gyud kay mahimo. Apan inusinti kas panghitabo, wa kay gibuhat hindi maayo. Kalit lang makaigsunan, dunay sakyanan nga mihuros, mura bitaw fortuner nga mihunong sa among tungod. Unya giingnan mi asa mo moadto. Moadto mo sa airport, sakay mo diri. Kay ang akong asawa akong ihatod. Abi niyo makaigsunan, hinaog mis motor nga, single motor, namong gisakyan, morte mong una-una nga makaabot na itong airport sa Vietnam. Sakay mi, o sa tinuod lang, dali na kayo abot. Wa na ko'y picture, aning dapita nga mapakita, kilisod na kayo, ni aning panahon na. O dali na ka, imbis kay 2 ka oras pa itong daganon, dali na yung kayo nakaabot makaigsunan. O kining mga oras sa importante kayo. So nakaabot mis airport. Nakaabot mis airport. O gunya, makaigsunan, among napasipay ang kulang na mo. Giusab nila, og chap, hantod karon asa na po'y sunod? Asa sunod? Nangutanan na pud mi, o gitagaan mi, o usaka,
gitagaan tas Ginoo ug usa ka maayo kay nga driver usab nga mihatod na namo paingon sa sakyanan, paingon sa Cambodia. Ang problema karon, gihatod mi dito katong parkingan sa Cambodia nga sakyan, pero wala namang may mga bus na bilin. So mao ni ang driver kapag kabuutan. Bisa nagminus, naglisod siya sa inasultian, pero maayo ang iyang pagtagad namo ug iyang butang dito sa asa na pitong lugar. So, nakita na ko mga kaigsunan, pag abot na mo sa maong parkinganan sa bus, mingaw na kailin na pita, kaya launa midya de ang last trip. So, igo ra gyud tong pag abot na mo, dunay na biling o sa kabas, puno na pod. Libot-libot may na pita. Unya, hantod na kuha na ko ning picture sa usa ka tigulang, nga miduol din ha. Pagkahuman, musakay po din ni sila, pero dunay usa ka bus nga nabilin. Pero sa diyang nagtuo maguning din nga mga foreigner mi, so miingon lang mi, pwede bang musakay? Ang nabilin sir, kiniramang kong disubos, doon na di ay murag lingkuranan, higdaanan dito sa ubos. Nga murag lingkalabang katong mga class dito sa taas. Katos ilaw, mamurabot, butangan nag mga bagahe, dito ginasakay, o dito mi nag-uban aning mga aning tigulang. O uban pagtuay daghan dito. Pero amo na matigdan, wala sila'y passport. Wala sila passport. Kung asa po sa pag-agian nila. Dito may nagkaila. Di istoryanay. Sa kutob, ragis maistorya. Di rapod daghan tong kay di pa sa kabalong in English ang uban. Pag abot sa boundary mo kaigsunan, nang nahitabo, nanganaog ba sila before pas sa boundary? Nananaog sila. Ay, di ay. Wala sila passport. Na sila po'y agianan mo gawas. Labo sila agianan. O dito namin nag-abot pikas na usab. Pikas nga dito na sa Cambodia nga party. Og diha mo kining picture dito na sa ilalom sa bus na nakaymi kaigsunan. Una ang nahitabo karon. Well, na istorya mi. Una maayo kay sila mo tagad na mo. Og ilaming gitabangan. Pag-abot sa Numpin. Pag-abot sa Numpin. Di na nako wa na koy picture sa tigulang nga iyag yung pangita tong murag driver sa tuk-tuk may ngalan ato nila. O na, gipahatod yung may paingon sa bus nga, maoy mo, hatod na mo, padulong sa, kung sa tong lugar, Siem Reap, sa to, nakalimot na may noong ko. Ang among nasakyan, aning pahon na, diha mi nakasakay, na marka, hotel bus. First time, nga nakasakay mig hotel bus. Natulog bininha, gikan sa buntag. Onya gabiyahe mi kay layo man di ay kain kami kayo ra may isa ra ni ka kilometro paingos merkado pati man gilayo uban sa tabang sa Ginoo pagkaigsuunan nakaabot gyud mi sa among padulngan alas 4 ka adlawon og tuwa sa hotel nga among puy-an gauna ang among bag pagkaigsuunan abi niyo gawnaw na gatan-aw mi gawnaw na ako murag burn out na gyutong tanan ba? Gikan sa pagbiya, pagampo ni Pastor Monggaya, hangtod nga nakaabot ni. Kung unsay nahitabo namo makaigsuunan. Abi niyo, bisan pa ang bus number akong gipicturan, kay manilang og dunay makitas akong cellphone, doon na pa yung makarecover og asami. Hangtod na kaabot mis sa among puyan. Og pagkabuntag nga namahaw mi, pagkalipaya kay sa among makauban, nga nakaabot mi kauban na nagkauban na may pag-usab nila. Pero nakatuyok in taon mi mubo nga panahon sa kalibutan nga dili amo, nga dili ato, nga di gyud ta kabulos bisan sinultian. Why connection, why komunikasyon nga mahitabo kay di man function na mo cellphone. Mga inosente min taon mi. Usa lang kabutang nga akong nakita magkaigsunan. Og kini may akong impresyon sa langyaw nga manapit. Daghan kaayong mga taong buutan. Og mao niya akong nakita og nadungog og nasaksihan daghang mga maayong tao, daghang mga buutang tao, daghan ang mga tao sa nagkinabuhi og insakto. Nga pwedeng gamiton sa Ginoo sa tanang panahon aron lang sa pagtabang sa uban. Og tanawa ragod ang among title sa among program ito, That We May Know Him. That We May Know Him. Pagyon, pastilan. Mga kaigsunan, labi na kamong naa sa foreign land. Dapat makita na nato kini karon
Daghan ang katawhan sa Dios nga di pagkain na to nasabtan kaniadto apan giandam lanas Ginoo. Naghulat lang ng tawgon sa insaktong panahon kay gusto po na sa Ginoong pagaluwason. Gikinahanglan ta karon ni ini nga panahon. Nganuman ang ato lang buhaton unsa ang gisulti ni Daniel sa gipadalang mensahe sa Dios kang Daniel nga mahitabo sa katapusan, many shall be purified, unmade white, unrefined, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. Mauna ni ang panahon, nga ang minsayis ikatulong manulunda, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Gikan sa Biblia, gikan sa simbolo, dapat masabtan na to, dapat makita na to, dapat maaplikar na to, o dapat ma-implementar na to sa akto. Mga tao din gikabut sa Ginoo, pagkabuton sa Ginoo, pinaagi na to. O samtang nagtubag kita sa panawagan sa Ginoo, nagahulma kitag langit nun nga kinaiya. O ato bumakita ang mga katawan sa Ginoo, laing mga dapit, bisan asan dapita, nga sama raw sa mga kinaiya, nga mga maayo ang mga tao, maudipon silang kabuton sa Ginoo. Praise the Lord. O nga naman gusto sa Ginoo ning mahitabo nato nga mapurma ang iyang kinaayang langit nun, naapot as yuta. Tungod kay wa nay inusabay bati nga batasan nga tos maayo sa pagbalik niya. Nag-ingon sa mga kaigsoon, if you have become strange and have failed to be Bible Christians, be converted. For the character you bear in provisionary time will be the character you will have at the coming of Christ. If you would be a saint in heaven, you must first be a saint on earth. The traits of character you cherish in life will not be changed by death or by the resurrection. You will come up from the grave with the same disposition you manifested in your home and in society. Jesus does not change the character at His coming. The work of transformation must be done now. Our daily lives are determining our destiny. Mauni ang pinakadakong mensahe na ngay natong masabtan, makinabuyan sa panahon sa katapusan. Ngano? A character formed according to the divine likeness is the only treasure that we can take from this world to the next. Balikon ako, Jesus does not change the character at His coming. Mao kana nga sa kanang libro ni Daniel, giingnan kita, many shall purified, and made white and refined sa katawhan sa Ginoo sa katapusang mga adlaw. Og tungod sa kausaban sa atong kinabuhi, magkaigsuunan, mapailan nato si Kristo, ang Dios, sa atong kaugalingon, sa atong dapit, o bisan pa diing dapita na gitawag nato foreign lands. Nagsugod ko sa alawiton nga mitungha la sa kong unahuna sa pagsugod. Gusto na kong tapuson kini usab ni ining alawiton na. Og mao ni gustong tinguha sa Ginoong mahitabo nato. To make Him known. To make Him known is our commission. To make Him known, the one true God, in Christ our Lord, whom Thou hast sent, our Lord, the living Word, to make Him known throughout the nation, to make Him known both near and far, and this is life eternal, to make Him known. This is our mission para sa foreign lands. Mag-ampo ta makaigsuunan. Dalaygon nga Dios. Gikalipay namo ang kadaugan sa minsay niining si Manaha. Ug makita naunta sa hingpit ang imong kinaiya sa imong iglesia nga gitahasan sa pagsiga sa kalibutan aron ang imong himaya maglamdag ug makita sa tanang katawhan ug mopili sila sa pagsunod sa maayo ug daghan na ang maandam nga angay nimong pagabalikan kauban kanamo dalaygon ka Ginoo.
ug salamat sa kahigayunan. Panalangini kaming tanan, panalangin ang pulong uban sa imong espiritu. Dili unta kini mawala sa una sa tanan nga nangabudlay sa pagsunod niini nga series ug magpabilin kining umido sa among kinabuhi aron mahulma hangtod hingpit nga mahulma ikaw nganhi kanamo og ang kupo sa pagkamatarong ni Kristo. Mahimo namong hingpit nga masuot og mahimo namong taming sa paglabang sa katapusang kalisdanan hangtod sugaton namo ikaw diha sa panganod sa imong pagbalik o makigkauban kanamo hangtod sa walay katapusan. Dalaygon ka Dios, dalaygon ka hangtod sa kangturan ug manghinaot kami nga kining tahas among mapaabot sa among dapit ug sa foreign lands. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.